10 top chess player mudula sa first ever Governor Henry Waminal 8-in-1 Chess Festival sa Misamis Occidental. Aniya ang kumpletong detalye. Giwelcome sa probinsya sa Misamis Occidental ang grupo sa mga maayong chess player nga gikan sa Visayas ug Mindanao nga moabot para muduwa sa 11 Governor Henry Waminal 8-in-1 Chess Festival nga sugdan karong Nobyembre 10 hangtod Nobyembre 12 sa Usami City Gymnasium dinhi sa probinsya. Si Ray Chris Orbis Tondo, Director sa National Chess Federation of the Philippines kon NCFP o Presidente sa Asenso Misamis Occidental Chess Association, nagkanayon nga ang probinsya mo-host sa simultaneous exhibition match uban sa pinakaunang chess grandmaster sa Asia nga si Eugene Torre. Samtang si International Master Roderick Nava maoy mo pahigayon sa sunod-sunod nga chess training sessions ug lectures alang sa Usamis youth groups. Matud pa ni Orbis Tondo, mao kini ang unang higayon nga ang pinakamaayong player nga gikan sa Visayas makigsangka batok sa pinakamaayo usab nga player nga gikan sa Mindanao. Ang probinsya maoy mo host sa chess rapid ug blitz matches sa upat kalain-laing mga kategorya nga adunay gipasalig sa kinatibuk ang ganting sa lapi nga 500,000. Dugang pa, nag-organisar usab ang probinsya ug sa pagpakig-alayon sa Professional Chess Association of the Philippines kon PCAP ug ang Rapid Chess Champions League sa Games and Amusement Board ug usa ka torneo. Si Governor Henry Waminal miingon nga ang chess events makatabang sa pagpaligon sa sports development program sa probinsya, isip suporta sa mga aspiring Filipino athletes. Ilabi na sa mga misamisnon. Si Governor Waminal mipasalig sa pagpadayon sa mga programa alang sa probinsya nga makapahimo sa mga kabatan-unan nga busy og malikay batok sa mga kalihukan sa illegal nga druga ug kriminalidad. Dugang pa sa gobernador nga ang maong mga inisyatiba nagduso-usab sa mga batan-ong misamisnon nga mahimong productive citizens. Ang chess festival gipasiugdahan ni Waminal samtang ang mga torneo gipasiugdahan ni Orbis Tondo. Isip kabahin sa ika-94 anibersaryo sa probinsya sa Misamis Occidental. Dugang pa gipasalamatan ni Governor Waminal ang mga bisita nga wala nagpanuko sa pag-anhi sa probinsya sa Misamis Occidental aron mapadayon ang festival luyo sa sunod-sunod nga mga dili maayong insidente nga bag-o lang natala dinhi sa atong probinsya.